aduna nay barangay level ang aksyon agad team sa Dakben sa Talisay. Ning buwan na lang giumulusab ang mga personnel sa mga barangay aron mamahimong aksyon agad team nga mo'y mulimpyo sa mga kanal aron dili na kinahanglan pa nga ang aksyon agad team sa City Hall ang muhimo niini. Matud ni Gary Tugonon, pangu sa aksyon agad team sa City Hall, nga ning paagiha masiguro nga di na gyud makasinati og grabing baha kun galing adunay mga kusog nga pag-uwan. Makapokus na usab sila sa pagputol sa mga punuan sa kahoy aron balikay sa hulga ang mga residente ug mga tunghaan nga haduol ini. Giangko ni Tugonon nga di gyud nila maato ang pagtubag sa tanang hangyo sa pagpalimpyo sa kanal ilabi na kun magdungan ang pipila ka mga barangay. Gihangop niini ang pagkaumol sa mga aksyon agad sa barangay ilabi na nga sa Kabisayan moigo ang mga bagyong maumol sa katapusang bahin sa tuig. Katong gikuang mayor nga mangandam kita permi, amo sa gyud na matag barangay, amo sa gyud gi-monitor ma'am niya. Labi na katong bahaanan kayo. Ato gitong siktan aw dito atong gipatos tawo nato para nga og moabot mga dagkong uwan dili gyud makabahag dako.